ampo kining musunod nga mga intensyon. Thanksgiving for the good health and blessings received and for the complete recovery of Father Orencio Hubak, for the souls of Esperanza, Agustin Jr. and Sr., Andres, Maria, Antonio, Vicente, Ififania, Placido, Carolina, Primitivo, Pasita, Edelberto Jr. and Sr., Remedios, Richard, Antonio, Rodrigo, og Lily. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o kabaskog sa lawas o proteksyon sa kadaadlaw nga pagbiyahe. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa proteksyon o safety kanunay sa among pamilya. Pamisa alang sa kalag nila ni Fanpila, Anania, Paul, Gaudencio, Clemente, Sopronia. Misa pasalamat sa magrasyang nadawat o sa maayong panglawas sa tibuok banay o alang usab sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Labi na sa kalag ni Pedro, Ireneo, Rosita, Robin, Dominga, Cloteldo, Placida, Margarito, Valeriano. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas sa among pamilya o pamisa sa mga kalag ni Juan, Francisco ug Isabel. Pamisa pasalamat sa matag adlaw ug lamina sa grasya sa kinabuhi o kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya. Pamisa sa mga grasya nga miabot o pasalamat po sa akong maayong kabaskog sa lawas. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat o sa maayong panglawas sa akong pamilya. Pamisa usab alang sa kalag ni Amadeo. Pamisa pasalamat sa Ginoo kay hapit na mahuman ang krisis sa kalibutan ug sa akong adlaw nga natawhan ugma. Misa pasalamat sa mahal nga Birhen Mary, help of Christians for her intercessory prayer sa family. Pamisa alang sa mga masakiton nga unta mamaayo na sila. Misa pasalamat sa grasya gikan sa pangaman ni San Pablo ug sa among pamilya nga panalipdan kami sa sakit nga virus ug uban pa. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat o kabaskog sa panglawas adlaw-adlaw sa pangaman ni San Pablo Apostol o pamisa sa mga kalag nila ni Chodoro Sr., Natividad, Agapito, Diosdado, Manolo, Susima, Apolonia, Anastasio, Rodita, Pedro, Gregoria, Emiliano, Aurora, Elisa og Emiliano. Pamisa sa mahal nga Birhen sa Rigla, Senior Santo Niño, Senior San Vicente Ferrer, Senior San Roque ug sa tanang mga santos ug santa sa langit. Pasalamat alang kang Senior Santo Niño, San Pablo Apostol, Birhen sa Lourdes, Divine Mercy, Immaculate Conception, Holy Spirit, sa grasya sa kinabuhi o pamisa gikan ni Jubilinda L. Anto. Pamisa usab sa kalag nila ni Pedro og Silveria. Prayer intentions for complete healing and fast recovery of Joy, Jackie, Chris, Emily, Lini, Marisa, Grace, and Marilo, and those who are in the hospitals and their homes all over the world. Pasalamat sa grasya sa maayong panglawas o sa grasyang kada adlaw sa pamilya ni Diretso Family. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa panglawas, proteksyon sa pamilya o sa grasya nga nadawat. Pamisa usab sa kalag ni Henaro Sr., Maria Nora, Abelina, Marcelino Sr., Chidolfo, Sofia, Felix, Emily,
Janet, Johans, Nicolas, Cornelis o Chofrida. Pamisa sa kalag nila ni Isaac, Filomena, Severo, Robert, Saturnina, Silvano, Magdalena, Maria, Natalia, Blas, Simeon, Maria Agnes, Evangelina, Romeo, Arman, Glenn, Susima, Milicia, Susan, Sharon, Inday, Roti, Henry, Fernando, Peter, Evelyn, Domino, Joffrey, Eliotelto, Georgia, Fortunata, Fernando, Regina, Indalicio, Manuel, Pedro, Ramon, Francisca, Trifon, Juliana, Torcator, Adelia, Chodora, Exiki, Teresita, Elina, Madalena, Angela, Simplicio o Filipa, Marcos, Pedro, Joscoro, Alberta, Anastasio, Carlito, Nilo, Primanch, J, Maria Rosario, Nerijon o Gronilio, Maria Nina, Angela, Silverio, Pelisa, Felicitas, Milania, Josephine o Nancy, Adolfo, Elias, Virgilio, Vicente, Nicias, Rexil, Marciana, Candido, Fortunata, Asinio, George Sr., Recencio, Albino, Vicente, Eugenia, Isabel, Soilo, Benita, Balbino, Francisco, Florentino, Timoteo, Asterio, Rufina, Perpetuo, Senyor, Pablo, Romana, Domingo, Julia, Hilardo, Haniban, Richel, Emiliano, Claudia, Cesario, Senior, Gerardo, Senior, Candido, Roman, Anastasia, Anyura, Nanay Guardia, Basilia, Nicolas, Primitiva, Melanie, Aurelio, Crisanta, Aurelio, Melinda, Vicente, Ponciana, Wilfredo, Jose, Cipriana, Laureano, Maximo, Hinobiba, Mirabella, Maria Belia. Mass intention for the guidance of the Holy Spirit and protection of my family. Uban sa pangama sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Mama Mary, Senior San Vicente Ferrer, San Pablo, St. John Paul Pio. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi o grasya sa matag adlaw, labi na sa maayong panglawas. Pamisa sa kalag usab ni Dindo. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi sa tibuok pamilya. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat og maayong panglawas kanunay. Pasalamat alang sa ikanapulo og duha ka tuig nga adlang natawa ni Jilan Lucanias Flores sa pangama sa mahal nga Virgin Maria, pangaliyo po nga mawalan na unta ang coronavirus ug mabalik na sa normal. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa tibuok pamilya, labi na sa gasa sa kinabuhi o kabaskog sa panglawas. Birthday celebrants for the month of May. Misa pasalamat sa kabaskog sa akong pamilya o sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa, pangamuyo nga mawala na unta ang COVID-19. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas sa tibuok pamilya o igsuon o mga pag-umangkon. Pamisa sa kalag nila ni Guillermo Senior, Miguela, Pantaliona, Marcelina, Tripon. Misa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat o kabasog sa panglawas sa tibok pamilya ug alang usab sa kalag nila ni Selena Jean o tanang kalag sa purgatorio. Misa, pasalamat sa tanang ug misa sa kalag
nga tanan sa purgatorio. Misa pasalamat ni Lord Jesus, Mama Mary, Senior Santo Niño, Inahan sa Kanunayng Panabang, Senior San Pablo, Senior San Agustin, Saint Jude Taddeo sa tanang kasantasan nga tanan sa mga grasyang nadawat labi na sa trabaho o part-time. Maayong panglawas, magkanunayang grasya sa akong pamilya o tibuok banay nga malayo kami sa tibuok kalibutan sa COVID-19, mga sakit, katalagman o mga daotang tao. Thanksgiving prayer for Mitchell Chu sa iyang birthday. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pamisa sa kalag ni Dominic, Carmen, Vicente, Carol, Alfred, Nilo, Rosita, Shelami, Gregorio, Remigio, Luz, Carlito Sr., Bibiano, Antonio, Sixta, Feliciana, Saturnino, Danilo, Isidro, Esmeralda, Faustina, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chodora, Exico, Florentima, Esmeralda, Emiliana, Leoncia, Chris, Bless, Florentina, Olda P., Julio Sr., Magna, Angel, Mercedes, Cornelio, Erika, Aramis, Wilfredo, Natividad, Francisco, Nicolas o Gerardo, Macaria, Mateo, Vicente, Alberto, Federico, Cristita, Valentina, Tomas, Viviano, Anatolio, Sising, Saturnino, Felisa, Danilo, Randy o Victorio. Kalag-usab nila ni Chopilo, Chodora, Esterlita, Sofio, Nazarito, Anatalio, Narciso, Yolanda, Catalina, Andres, Silvestri, Perpetua, Antonia, Ursula, Saturnina, Patricio, Elinita, Francia, Delfina, Felicissimo, Bernardina, Alan, Hermogena, Nicolas, Milicia, Joan, Jaime, Bonifacio, Juliana, Jacinto, Victor, Junicia, Segundo, Marcelo, Juana, Esteban, Eugenia, Tino, Clara, Benita, Soledad, Marciana, Doroteo, Jesus, Santiago, Aurelio, Celestino, Mamiliano, Vicente, Joscora, Lourdes, Ropina, Yoprosina, Bincio o Silvina. Misa pasalamat ni Lord Jesus, Mama Mary, Senior Santo Niño, Senior San Pablo o sa tanang santos o santas sa langit. Misa pasalamat from Roldan Mejias for the complete healing and protection of his family. Pamisa sa kalag ni Basilio John Paul Remigio Sr. o mga kalag nga walay naghandom kanila. Estila Dominador Sr. o tanang kalag sa purgatorio. Pamisa usa sa kalag ni Estila Dominador Sr. Proctusa Felix Irene Emiliano, Sopronio, Eduarda, Estrella, Salvador, Pasita, Dinis, Felicidad, Rostico, Victoria, Rico, Clemencita, Socorro, Carmen o Maribel. Daghang salamat. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluluyon uyamot nga Dios, Ginuog Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matami uyamot nga anak,
ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga kasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maigon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maigon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maigon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Orasyon. Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Kay tinuon nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanaw sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinibuhing dayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ngalan sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, kining santos nga misa, atong ihalad sa Ginoo, pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Iapil nato sa atong mga intensyon, katong mga tao, nga buot natong halaran sa atong mga pag-ampo. O garon mahimo kita ngayan og tapos sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayuon ngadto sa Ginoo yang pasaylo og kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, pauban ni kanunay sa imong maayong buhat ang among mga hunahuna aron kami nga kanunay naningkamot sa dugang kaayo makadangat pagsabot sa way katapusang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay migikan si Pablo og miagi sa kayutaan sa Galacia og Phrygia o gidasig niya ang tanang mga magtotoo. May usa ka Hudiyo ganginganlag Apolos taga Alejandria miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti og batid sa kasulatan. Na matuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya og nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Misulti siya nga makisugon didto sa sinaguga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila, gidala nila si Apolos sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolos pag-adto sa Grisya, ang mga magtotoo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Grisya aron siya dawato nila. Pag-abot niya, nakatabang siyag dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtotoo. Gilupig niya ang langtugi sa mga Hudiyo, pinaagi sa malig-o niyang mga katarungan, nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Hesus mao ang Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpa kamo, singgit kamo sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan mao ang Dios. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Maglingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Punuan sa katawhan nagakatigom uban sa katawhan sa Dios ni Abraham. Kay ang mga magbalantay sa yuta iya sa Dios. Siya gayud ang labaw. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan.
naa kaninyo Mana usab kini ang santos kay Ebanghelyo sumalan ni San Juan. imayawan ikaw ang Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, inig-abot ni adtong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo ang Amahan, muhatag kaninyo bisan unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisan unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo, pinaagig mga sambingay apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit sambingay kun dili mosulti ako Amahan sa yanong mga pulong. Inig-abot niya tong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, ug ako dili mo ingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kaya ang Amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugma man kamo kanako ug nagatuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa Amahan ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sa akong kasinatian sa akong pamilya, sa og kini usab maoy akong nakita nga kasagaran na hitabo sa tanan nga mga ginikanan, no? Una, ang atong abahan o ginahan, ang mga ginikanan nagminyo sila tungod kay sila nahigugma sa usag-usa. Nagminyo sila tungod kay sila buot nga ihatag ang ilang kinabuhi alang sa usag-usa. Nagsugod sila nga adunay usa, duha, tulo ka mga anak. Idako ang pamilya, nangabot og mga apo, no? Apan ang mga anak naghinay-hinay og pangawala, no? Naghinay-hinay og pangawala tungod kay nangaminyo man sila, no? Mibiya sa hinay-hinay, tagsa-tagsag biya sa ilang panimalay. Hangtod nga sa katapusan ang amahan o ginahan, ang banag asawa, maora gihapon ang nahabilin sa katapusan. Maora gihapon ang nag-inunungay hangtod sa ilang kamatayon. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, sama usab sa nahitabo ni Kristo, no? Nga sa iyang pagkatao nining kalibutan na gikan siya sa amahan. Kalibutan na klaro kaayo niya ang iyahang vision, iyahang plano. Midako ang mga tao nga nagsunod niya, midaghan ang mga tao nga buot mo maminaw kaniya. Adunay mga ups and downs sa iyahang misyon. Adunay mga time nga naglisod siya, adunay pa mga time nga nagmalipayon siya sa iyahang misyon. Apan bisan pa nagtaliwala niya na klaro gihapon kaniya, no? Ang iyahang katuyuan, no? Klaro gihapon kaniya o ganong ania siya sa kalibutan. Diha sa atong ebanghelyo karon miingon ang tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan o karon mobiya sa kalibutan ug mobalik sa amahan. Sa ebanghelyo nakita nato og klaro kaayo nga sa hunahuna ni Hesus ang ilahang connection sa amahan ug sa anaa, no? Nga nianhi siya sa kalibutan apan di madugay mobalik lang usab siya ngadto sa amahan. Klaro kaniya taliwala sa mga nanghitabo sa iyang misyon apan tataw lang gihapon kaniya ang iyahang misyon ining kalibutan.
Makaigsunan ko diha ni Kristo ni ining ebanghelyo karon nakapangutana kita sa atong kaugalingon. Unsa man usab ang atong misyon nining kalibutana? Unsa man atong vocation, ang atong tawag nining kalibutana? No? Adunay mga ups and downs usab siguro sa atong kinabuhi nining kalibutana. Adunay mga temptasyon o adunay mga pagsulay apan nang hinaot ko na taliwala nining tanan dili mawala ang atong misyon, no? Ang atong katuyuan nganong anaatan nining kalibutana. No? Busa nining ebanghelyo karon giawhag kita, no? Nga magsusi pagbalik ug klaro pa ba nato ang atong misyon, klaro pa ba nato ang atong bukasyon nining kalibutan. Labi na nining nahitabo karon, no? Unsa man ang atong misyon, unsa man atong katuyuan. Hinaot nga dili ka na mawala, no? Taliwala sa mga kalisod ng mga nahitabo. Mga pagampos katawhan. Makanunayon sa mga kasuguan, ang Dios nagtawag kanato sa paghigugma sa tanang mga tao, atong hiusahon ng atong mga pagampo uban kang Hesukristo atong Ginoo, ug moingon kita, Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kusog mabatulan kanamong tanan nga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong ang espiritu sa gahom mabatulan ni adtong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Ang espiritu sa kahayag mabatulan ni adtong wala pa makaila sa Ginoo o ni adtong napakya sa pagsunod kaniya. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Ang espiritu sa kahayag mabatulan ni adtong wala pay kabangkaagan kaniya ug kadtong mga gikumpirmahan. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Ang espiritu sa gugma mabatulan kanamong tanan nga sa Facebook Live. Padre Ulysses Bispo, pinagi sa among aktibong paghinambilit sa among gagmay simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Iining tuig sa ekumenismo, pagigdialogo sa mga nagkalain-laing tinumuan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoong Hesus, ibuobo ang imong balaang espiritu sa kalibutan o sa among simbahan, itugot nga mag-una ka kanamo padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kanimo kay ikaw man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawat makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig paghimay siya ngalan alang usab sa kapuslan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kini mga halad, ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga walay katapusan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasal kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud, kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon, tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, magasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa lunahuman, puno ang langit pagita sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigo na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gadi ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Ato karon isang yaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan diha kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasakan ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, sinunoa luwasa kami sa nautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang inarian ang gahom ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Pakita ta karon timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinimaw si Kristo. Siya among kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang inyong kalawat kanimo, ang panipagulong mo lamang kung mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dilo ka man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo sa nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon, nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo, aron paghandom kaniya, makadugang unta sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalitdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma, uwi. Kanila usab nga mga anan,
ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa ining Diyos ng lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.